Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay Papa. Kay mangita ko. Oh, guard. Intercom sa Franz, sige tuyo. Kinsa na, guard? Oh, may lain ba? Ay mo idol si Miss Rian. Unsa? Man ka sir. Lugar na ba mo makita? Basi kang sayang tuyo ni mo. Ha? Ang intercom Sir Franz. Salamat, guard. Salamat. Palayo lang ko sir ha. Randi ko ma-istorbo sir. Hello, guard? Si Sir Franz. Guard! Hello. Hello, Ma'am Rian. Hello? Sir Franz, ikaw di ini... Sorry, abi na ko ang guard pa. May tuyo ka kuno nako, ma'am. Matod sa guard. I know. Dili kayo ka karon busy. Kaya nahuman naman ang shipments sa mga items last week. May isugo ka, ma'am? Mahimo ka ba nga magkaari sa office? Kana kung mahimo lang. Pero kung dili, it's okay. Kana lang dili kontra sa import. Muanhar ko rong taod-taod, ma'am. Okay, magpaabot ko. Bye. Sige, ma'am. Bye. Oh, okay. Bye. Unsa kay iyang tuyo? Guard, wa pa ba magpaingon diri sa HR office si Sir Franz? No problem, Miss Rian. Mato niya mo na siya karong taod-taod. Wa pa man? Pasikarong taon, Miss. Miss, ano. Mapagpapaingon ni Sir Franz di ako. Napadong sa HR office. Tinuod ka, guard? Yes, ma'am. Nalagi paingon na diyo. Okay, guard. Sige na, thank you. Hey girls. He's coming. Let's go. So? Let's go. Let's go. Guys, let's go. Dali, let's go. Unsa man kay tuyo ni Ma'am Rian ako. Dili sab tingali siya magpa-drive nako kay mi-report naman og balik ang company driver. Uy. Nanggawas man ang mga taga HR department. Basin og nauban nila si Ma'am Rian. Oh. Wa man di ay. Asam to sila? Nagi si Sir Franz. Niya na siya magpaingon din sa HR office. Makita din sa class. Ay, kikulbaan man ko. No. No, doon na siya. Oh, nanagad siya sa door. May pindot pagi siya sa bell. Sultihan ako siya din sa mic. Come in. Good morning, ma'am. Come in, Sir Franz. And have a seat. Have a seat. Thank you, ma'am. Makapila na magsigig hangyo nimo. Nga dili ka na mo tawag na ko
Ma'am, Sir Franz. Unfair kaayo ka. Nganong unfair good ma'am nga nagpakita man na sa akong respeto nimo. Kay usa ka baya sa mga head namo din his company. O usa pa nag sir kasab nako, di ba? Simply because kay ikaw man ang head sa inyong area. So, same reason. Same reason ra ma'am. Nga labaw ka nako, di ba? Ria na lang gud ang itawag na ako. Or kung dili ka ganahan, or unsay imong reason, just call Miss Rian. Kana lang gud. Sama sa pagtawag sa uban ako dinhi sa company. Kay kung dili ka, magmahay ka gyud, Sir Franz. Magmahay ka gyud. Ha? Kay nga no, ma'am. Imo kong tangtangon sa akong trabaho. Morning imo kong gipatawag. Mao ba, Ma'am Rian? Naglaom in town ang akong pamilya dito sa amo. May duha ko ka anak nga akong gipa-eskwela. Ayaw taon, ma'am. Nga dugod nga tangtangon ka sa trabaho. Nga kamaayo og performance nimo sa company. Maayo kayo ka og record. Dili na mahitabo, Sir Franz. Kay ako gani ang magpatawag nimo. Related bang gani gyud na sa recommendation para sa imong promotion? Para promotion? Yes. But kung magsige ka lang gyapon og tawag nako og ma'am. Ikaw lang. Miss Rian, sorry. Dili na ko matawag nimo og ma'am. Di na gyud. Promise. Promise gid, ma'am. Aw, Miss Rian di ay. Miss Rian. Naara ba di ay na? Nimo, unsa may gusto nimong itawag nako nimo? Okay ko bisag unsay imong itawag nako, ma'am? Aw, miss. Pwede lang pareha sa itawag sa taga-amo nako. Francine. Francine? Mura lain man? Lain? Mao man itawag sa taga-amo nako, Francine. France lang, uy. Francine, kung tuwa ka sa inyo, sa probinsya. Niaman ka sa syudad. France lang, kay dili tiniguang paminawon. Tiguang naman gud ko. Di naman na ikalimod. Okay rin yun, o Francine. Oo niya, kay dili man ko musugot. Okay, tingali para nimo. Pero para nako, dili man okay. Dili ko ganahan nga tawgon kanila dinhi og Francine. Maugani nga ako'y nagsulti sa mga trabahante dinhi nga motawag nimo og Sir Franz instead nga Francine. Line leader ka good. O gisaligan ka usab sa manager. Naglaom in town ang akong pamilya sa amo. May duha ko ka anak nga akong gipa-eskwela. Ayaw taon, ma'am. Naunsa man ko. Gisakitan man ko sa iyang gisulti nga may pamilya nga naglaom niya. Ug may duha siya ka anak nga gipa-eskwela. No. Pero, ambot ko nga ngayon man niini ang akong gibati niya. Ni Sir Franz. Lahat ganang iyang aura nga rin ako. Sa sinugdanan, during sa iyang training, sa pagkakita nako niya, gibati ko kaluoy niya tungod sa iyang kamapaubsanon. Sa iyang behavior. Ug ingon sa amahan lang ang akong pagtanaw og pagtagan niya. Apan sa pagpanglabay sa mga adlaw,
Sa mga panahon nga siya ako maduulan og masultihan sa akong mga problema sa kinabuhi. Wa na ko damha nga sa hinay-hinay na-develop kini nga to sa usa ka pagpati nga. Happy na siya. Oy, kamo ha. Sugsugan kaayo mo. Istoryahin na dahil miss at sinita po. Sige na. Naunsa man ko. Wa naman ko makasabot din ang akong gibati. Ito ni Miss Rian. Dili. Dili ko angin nga. Mubatik ingon ini. Dili yun. Asa na dito si Lola Tansyang Makurin? Bitaw mo. Ting panihapon na. Wa pa siya mabalik. May uli na si Mama Tansyang, Dodot, Miles. Oh, Oh, miulin na di ay si Lula? ingon lula kay ani siya matug sa ato. Bitaw. Nausap tingali ang huna-huna. Alam mo, maralyakik nalain si Tito Greg ho mag-istorya nilang Lola Tansyang kaniya. Ngano di ay tuma? Bitaw mo. Gingnan mi si Miles ni Tito Griging ang murag. Katapusan na lang kuno tong anhin niya sa ato. Ngano di ay mo? Tinuod ma? Ha? Makurin? Ang kriket, ay, giyero ko na ng baso ko puno, bino, ay. Wala na, ginupig mo ni mo, no? Mura ka mo nag-inom og Diyos taon, oy. Unya, imong naong, no? Murag wala lang. Nga, kaisog ang binuha, no? Mataguba pa mag-akong nawong nga nagatanaw kanimo kay nimo nga mao mismo yung nagainom sa bino, oy. Insulto ko skibuhat itan siyang inahan ni Corina nga rin ako, Apiot. Insulto ko! Uda no? Salam imong buhato na ni Dong Grege. Salam imong buhato, no? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!